ang sinultihan ni Kristo mga igsoon kanunay nagpunting sa mga butang sa langit or sa paagi aron ta malangit. Mao na usahay murag di kay takasabot sama aning iyang gisulti karon. Kinahanglan ang tao mataw pag-usab una pa makasulod sa langit. Kinahanglan mataw pag-usab. Nga si Nicodemo nga batid nga magtutudlo ningon siya, lisod man isod og balik sa tiyan sa akong inahan. Kay kinahanglan mataw pag-usab. Di ang ato yung hunahuna ana musud tagbalik sa tiyan sa tong inahan niya, mugawas na po tagbalik. Ingon ana raman atong masabtan, pero tingali karon dili na tingali ni lisod ninyo sabto no. Kay gipasabot naman daghan gipasabot naman ning Kristo, gipasabot na ni sa mga apostoles, gipasabot na ni sa atong mga scholars unsay pasabot aning mataw pag-usab. Kasabot na mo. Tutok man lang yapon mo nako. Ang mataw pag-usab mapariha gitas bata. Tanawa ang bata. Ini katao unsa may iyang dala? Ha? Nasa sinina? Nasa medyas? Nasa kao? Di ako no'y bata nga natao nagkao ko no? Naikaw ba? Galukdog kondom. Ngano nalimtan sa ninimu day? Iya pa mo ni sulod. Na naginot pagiting itong kao sa kondom. Di sa tingin ito tinood. Ginoang nato istorya. Pero oy, nothing. Muna sa atong unang pagbasa, gihisgutan ang kinabuhi sa mga sumusunod ni Kristo nga mikuyog sa mga apostoles. Unsa may gibuhat nila, nahimo silang nothing. Matod pa diri, gibaligya nila ang ilang mga kabtangan tanan. Unya ang halin gihatag ngadto sa mga apostoles. Unsa may nahibili nila? Nothing. Tanawa. Mao ni siya ang meaning sa mataw pag-usab. Kana bang mubalik ta sa atong nothingness? Kana bang wala na tay gisaligan? Ang bata inigkatao, wa siya mosalig bisan unsa sa iyang gahom. Nagpakita lang siya sa iyang pagka-nothing. Igo ra siyang muhilak, ug mag-isa-isa sa iyang kamot, di ra basad ka, sana ka, bisan nalas pagkulob na lang. Pila man na kabuan o na makakob ang bata, sa iyang kaugalingon lang. Kamu mga naa sa medical kay baw kay man kanus aman ang bata pila ka buwan o na makakamang kanang da sa iyang kamot og tuhod. Ang 5 mo kanana kamang ako kahinomdom sa una no. Ganus ako ni kamang. Nya kanus ang bata makalakaw nga kanang magkatumba-tumba, magana lakaw-lakaw hinay-hinay nya matumba na sad. Mga unsa 1 year kape? Adi din na mga 6 months. Nako bag 6 months makalakaw-lakaw na siya. Kana bang mabuhi-buhian na bang? Anak niya matumba dayon, di pa din na. So, inanay, bisan gani ang iyang strength, ang strength sa bata ba? Dili day diha dayon makahimo siya. Kuyaw kay bata inig katao, duwa dayon og computer. Dili oy, anak inanay. Muna mubalik sa taon-ta ni ana. Nothing. Pero matod pa diri sa unang pagbasa, tungod aning ilang kinaiya, nagkahiusa ang ilang huna-huna og kasing-kasing. Pagkaninduta day aning mahimo bitaw tang nothing, magkahiusa gid ta. Kakuha mo? Tanawa ikaw asawa, nothing ka in relasyon sa imong bana
Wa jud kay gisaligan ba nga imo. Tuara jud ka ni salig sa imong bana. Yang imo sang bana ni salig ra sa gid nimo. Wa gid siya gisaligang lain. Unsa may mahitabo? Magkahiusa gid mo. Nya unsa na paghimo sa banag asawa? Unahan ninyo pagtipon ang inyong kwarta. Kanang tanan ninyong income usahana. Kinahanglan kamong duha nahibaw mo pilay inyong kwarta. Nya giunsa paggasto. Kana bang magpananghiray gid ba? Dai palit ko Red Horse. Sige, pila ka botelya? 3. Ni kaog man. Uno man lagi ni. Diri man guspare. Kay bawa na pila na itong kwarta? Nothing. Ana. Ingon sa asawa, awa na hinguhi abtaan eh. Di ba? Kanindot anak nga magkasinabtanay. Kay kung ang asawa doon ay kaugalingon niyang kwarta, oy, musikreto man na ditong kaon-kaon, way labot ang bana. Nya, kung ang bana na sa sikretong kwarta, di ay giluklok ang kwartang iyag yung kaugalingon, di na mo na mananghid, makahikap man na dito. Maglain. Kay bayranan man sa to, katong hikapunon. O, di ba? O, na ikuyaw, di na magkahiusa. Mo, pero nothing mo, anang i-common yun. Mao na. Tanawa ang pare, kung wa gyud ko'y gisod sa kong bulsa, magsalig ra ko des kolekta naasad sa atong finance council. Kay bao gyud sila, unsay akong gigastuhan, unsay akong gipalit, kinsay akong gikadate, naman na dito. Eh mananghid man ko inig kuha, pero magbutang kog akong kwarta dire, ay di ko mananghid ninyo kada ninyo ingon, asa des father, wa man dire. Laam ting ito'y lakaw. Ako sang paagi pag nating wa jud ko mo practice og drive. Ganahan jud ta kay ko mo drive og sakyanan. Ako ginang gipugnan sukad pag yun pagkapari nako. Ako ginang gipanaad bisag bisikleta di ko mo drive. Aron kada nako lakaw kuyog yung driver. Di ba? Lisod ba ya kumbinsiron ang driver nga diha sa kasa ko dire. Ang driver manabi man gina. Oh, kakuyaw sakpan ko. Eh, di ba? At least ba, naigamay, ano ba? Na ako'y dependent ko sa driver. Pasabot, magkahiusan, may kay dependent man ko niya. Niya ang driver, sa di sa to siya ka-drive, kung wasad ko, asam siya mulakaw nga, ako may iyang drivean. Dependent po siya na ako, magkahiusan na. Amo na, mataw ta pag-usab, nothingness. Niya, saan mo na pag-practice din sa atong parokya. Palit mong slot. Di ba? Kanindot, anak. Magkahiusa kita. Manalitan ron, kaning naaka dihay kwarta. Huna-huna ang kanang imong kwarta, kabahin na din sa simbahan. Nya, ingon man ta, tag 1,000 atong slot. Ingon ka, palit ay kong slot, aron mahiusa ko simbahan. Kanindot, anak, no? Kaysa mag-ingon ka ba? Simba ra ko, sige, palit anang slot. Kasi kag simba diri, di sa to padili ka dependent din sa simbahan. Di sa ka-feel nga part ka simbahan. Nya tungod aning daghan kay namalit na tog slot, sukad pa na tong mga June 2020. June, kay nagsugod yung kong baligyag slot, katong June 2020. Tungod ana, tanawag unsay nahitabo. Unsay nahitabo sa atong parokya? Ni Bati or ni Nindot? Ni Nindot, naka-expand pa ta. Tay kapilinya pa atong natukod. Di ba? Napay ubang mga parokya o mga institusyon sa atong simbahan, sama sa seminaryo, mga ministerios, mga madre, nga atong gipanghatagan. Dili lang nato i-apil. Diha ang pila na ka panimalay ang nahatagan natong bugas, natagaan na itong mga sin, panahon nga nawagtang ko, napa-ospital, napalitan sa mga butang, nagikinahanglan sa ilang mga anak sa eskwelahan, napaayo ang balay. Di na lang na nato ihaporti sa naghana. Diin man na nato gikuha ang atong gibutang diha sa mga taong ni Bati nga kauban sila sa simbahan. Nothing. Kanang magong inighatag nato, ang feeling nato ana, nothing na ta. Ato namang gihatag, wa naman ka mangangkon ato. Di ba? Nya ka mo, kapalit na mo. Usa lang ka expression of nothingness gikan karon hangtod sa mga buwan Hunyo. Palit lag usa ka slot labing minus nya kana sang imong mga anak
imong mga mahal sa kinabuhi, ingna sa na sila nga papaliton. Yagway ikapalit, paliti. Nga naman siya, nothingness. Atong ihatag ang atong nothingness. O atong i-exercise ang atong nothingness ngadto padong sa simbahan. Unsa may sunod nga nahitabo, matud pa sa unang pagbasa, tungod ni ini, ako lang gining basahon kay basig wa mo maminaw kayo ato. Ni amon is Acts of the Apostles chapter 4 og niingon dinhi kundili nag-inambitay silang tanan sa mga butang nga ilang gihuptan. Ug ang Dios nagpanalangin pag-ayo kanilang tanan. Ninduta na nagpanalangin ang Dios pag-ayo, so much kanilang tanan. Mao na ni ang gisulti ni Kristo katungo pa siya mamatay, unsay imong ihatag ngadto sa Ginoo, ibalik na niya nimo 100-fold. Nagpanalangin pag-ayo ang Ginoo kanilang tanan. Nya ni ay sumpay porting ninduta. Walay usa kanila nga nakulangan. Perfect satisfaction. Daghan kay nato karon nangandoy kag kwarta, munang di jud ka mo palit og slot or di jud ka manghatag sa imong silingan, di jud ka manghatag ana mga kabos kay imo ginang tigomon ang kwarta. Sa sige nimong tigom sa kwarta, masatisfy ka. Wa jud kay sense of satisfaction and contentment kung magsigi kag accumulate anang imong mga butang. Daghan na kay kag sakyanan, daghan na kay kag balay, luos lang kag tukod-tukod og mga balay, rest house diri, paabangan diri, paabangan didto. Unya, hala kolekta diri, corruption diri, ana. Sige lang gyapon kang pangita bisag perti ng daghanang imong gikuptan. Tanawa ra ning atong kadaghanan sa mga politicians na nag-away karon kay nangita pag yung gahom. Kinahanglan pag yung mudaog, pero mga sikat na kay na sila. Porti mga sikata na nila. Dagko kay nilang mga positions katilingban. Wa gyuy katagbawan. Nangatiguang na lang mga tiwasono na kay mga edad. Mudagan lang yapon og politika kay wa pa matagbaw sa gahom ug sa wealth na ilang nakuha gikan diha. Nga naman, kuwang sila sa pagpanghatag, kuwang sila sa experience of nothingness. Kana bang mataw pag-usab. Di ba? Abisag kaming mga pare, di yun matag sikan koleksyon pa, ana no? Mobta na din kasi kanon koleksyon baya ang ginunta ko, pero di jud na nakubuhaton. Nga naman, haron dili kayo mo makaingon na porti gid nako kahingwarta. No na igo ra ko yung palit mog slot, o mo palit mog first time, mo palit mog second time, akap mo magbuot. O mo palit mog third time, na magani ro uban 20 times na palit og slot. Wa gyud mohunong og palit. Nga naman, common nga testimony. Lipay kayong iyang kasing-kasing inigpalit niya. Ambot og naa ba kahay ni palit nga moingon porti ginakong guula pag human akong palit pa dir. Hupayon gyud og di man tingay totally mahupay gyud ang imong gibati. Ako kada semana biasa ko mo palit. Oh, labing minus 10 slots gina akong paliton gikan sa ako intawong stipend. Ay kada nako barog naa man gid ni makuha. Stipend, labi na misa ko gawas, dako-dako to dito, dini, pila raman mantinilan raman ta dini. Kay ato sa din parokya, pero dito gawas, nagko gito. Oh, nya na mo koy madawat ana. Ako ginang ipalit og slot ang part, nya ako sang ipanghatag ang the other part para gyapon sa simbahan. Kay ang katawhan man mao'y simbahan. Nya ako man ang ihatag rasad ngadto. Ang akong bulsa ug ang ako sang gikuptang kwarta, ako ginang ginahuna, dili ni ako. I am nothing. Kanang sakyanan, mas pabor pa maganing driver ana. Kaya mo uli, mao man na iyang dadon. Wa na ko'y sakyanan.
Inig-abot nga rin, mausa na iyang sakyan, di, mas siya pa'y tag-iya na kay kanako. Mao na akong style, o say, masakayan lang kong habal-habal, kay ang driver, wa ka-report, tuwa mo niyan sakyanan, di wa ka-report, di, habal-habal sakyan. Yang ano, di ko kasakay habal-habal, may nang driver mo ay magpahimos anang sakyanan, kaysa ako, kay siya ba'y tig-drive, anak. Di ba? Kaya ako'y makadrive, niya ang driver maghabal-habal, posible doon na jud ko'y pasudlon sa sakyanan. O manakay ni habal-habal. O na, ang kinabuhi sa nothingness. Kamong mga asawa, kamong mga ginikanan, praktisa na ninyo in relation sa inyong mga gimahal. Isipa imong kaugalingon nga nothing ka in relation sa imong gimahal. Tanawa, di ba magkahiusa dayon mo? Kana bang ang mga ginikanan, mubati mo nga wa mo'y kalipay basta dili ninyo higugmaon inyong mga anak. Ana ba? Huna-hunaa kanunay nga kung kasabaan nimo imong mga anak, hasta ikaw maguol. Kung imo nang kusion, maghilak na imo nang latuson, maghilak na hasta ikaw sakitan. Kay kabahi na sa imong kaugalingon. Mura raw niya kag buang nga imong dukdukon ang imong tiil sa martilyo kay galagot ka. Kinsa may sakitan? Ikaw nga nagdukdok sa imong tiil? Itistingi karon no, igulis inyo. Kuha mong martilyo, dukdukan ng kumagko sa imong tiil. Kay galagot ka nganong napadol siya. Gadang haglagag kumagkuha ka, pandol-pandol ka diha. Or kana bang imong kumingking nga nag-ingron. Na-ingron ba? Kanang kuko ba nga musod? Yes, kalagot ni mo sa imong ingron, pislita. Itong di ba agas na luha ni mo. Maunay rasad ta. Maurasad na ang simbahan, matod pa ni Kristo. Unya unsa may gibuhat ni Kristo, aron mo bati kita nga nahiusa siya nato. Nahimo sad siyang nothing. Bisan og siya maoy creator of everything, nahimo siyang nothing. Tanawa na diya sa cross, gihubuan, gibitay sa cross. Pero unsay saad ni Kristo sa Ebanghelyo, kung iisa na ako gikan sa yuta, akong kabigod ang tanan ngari kanako ug ang motuo maluwas. Nindot ano? Wag mo kasabot kayo. Sige na, nindog na ta.